katulo nga adlaw. Unya ang Diyos mingon, matingob ang katubigan nga nasa ubos sa kalangitan kato sa usa kadapit tumuto nga amo kamayuta. Ug nahimo kini amo nga dapit kitawag sa Diyos nga yuta. Ug ang katubigan nga natingob iyang gitawag nga kadagatan. Ug nakita sa Diyos nga kini mayo. Ug nakita sa Diyos nga kini mayo. Dihay kagabyon ug dihay kamuntagon. Ikatulog nga adlaw, ikatulog nga adlaw, ikatulog nga adlaw. Ug mingon ang Diyos pagpaturok ko mga tanom ang yuta, mga tanom nga maghatag ug liso. Ug mga kahoy nga maghatag ug pumiangan ang binhi. Ang matag